Himalita na kaayo ang mga prutas nunod sa gikatakdang pagsugat sa bag-ong tuig. Hinungdan nga mahal usab ang presyo, ilabi na kadtong mga imported fruits. Apan aduna pay mga native fruits o bisdak na prutas nga makuha ilabi na sa mga tao nga naanad niini ug nagdaginot sa budget. Sayra na to ang istorya pinaagi ni ining report. Sabok lang dapit sa Dakbayan Sugbo na abtan namo si Emma Erdemera, ang staff sa Creamdeck usa ka pasilidad sa Cebu City LGU. Dinhi gitanom ang nakadiyang native fruits nga libre ra nilang makakuha og mo'y gamiton nga palihi sa bagong tuig. Gisubay niya ang palibot din iyang unang giadto ang punuan sa tisa diin namungingi sa bunga ug iyahang gipupo. Tungod sa kolor nga kahil o orange ug tagok sa pungango gituhan nga swerte kini isip palihi. Sus, naaraman na ning prutas nga gikan pagyos punuan diri sa Creamdeck. O niya nakapalita dito 30 na dito sa fruit stand. So libre diri sa bukid mga kapuso. Tisa. Sunod ang punuan sa bisdak nga bayabas nga daghang bunga ug nausay hinog nga pwede nang makaon. Apil usab sa lingin nga palihi ang mansanitas o aratilis tungod sa kulor pula ug lingin usab nga nagsimbolo kuno og kwarta. Oh, day mansanitas, pampalihi Tuig. sa bagong tuig. So kung maghisgot ta og pangpalihi nga bisayang prutas kanina. Oh, kanilang sir, wa na may pumantilain. Ang bunga sa kakao giapil usab sa 13 ka prutas din alang sa mga tao sa dapit. Nagsimbolo og kwarta ang liso nini nga mao himuong tsokolate. Medyo nihit ang bunga sa mga native fruit sa bukid apan sa Ramos Fruit Stand sa syudad aduna usab sila'y mga baligya nini. Sama sa granada, passion fruit, chicos, atis, bayabas, pinya, guyabano, lansones ug uban pa. Gani adunay ibang tao nga mao kini ang gihangyo nga isulod sa fruit basket alang sa New Year. Ini ang 13 ka prutas nga bisdak palihi sa bagong tuig. Karon pa mi nagkasoy ani sir. Pwede di ay. Nga pwede di ay mahimo. Kay kasagaran naman siya mga grapes. Tag 30 ngadto sa 40 pesos ang presyo nini nga may usa sa ilahang gikumpra. Nihit pa ang native fruit sa mga fruit stand apan gilauman nga modagsa sa bispera sa bagong tuig. Sagad sa tinda, mga imported nga prutas. Mga ginagmay pa ni pero dili pa tanan. Okay, unsa man kani mong gikutan? Kani ko ano siya granada. Oh, granada di Oh. mo bubuto na. Mabuto na ni. Kani passion fruit. Okay. kani- Granada asa na gikan ang granada? Kani siya diri ra ni siya sa kanan north south. South ra ni siya gikan. Kani siya ang dako-dako ani 40. 40. Ya kani siya 35 ang kuan. Di makaon na na. Makaon man ni siya. May imported o local fruits man ang palihi apan managsama ra kuno ang katuyuan nga mao ang kaayuhan nga mamugna nini. Dili swerte lang kun dili ubanan sa diskarte aron matuman ang gitinguha sa pag-abot sa bag-ong tuig. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.